Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kami. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Tapos sa unom kaadlaw, gidala ni Jesus sila Pedro, Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Diin dito walay laing tawo gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa ilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibo kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya, nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Ug miingon si Pedro kang Jesus, "Magtutudlo, maayong anya kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias." Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsa iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Unya, dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini. Ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, "Kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya." Nilingilingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Jesus. Sa nang lugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita, hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon, apan ilang ipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga hinigugma diyan ni Kristo, aniyata sa second Sunday of Lent, usan ni sa mga nindot kayo no, nga season sa atong liturgical year, ang season sa Kwaresma. No? Gitawag ta sa paginulsul, gitawag ta sa pagbalik sa Dios, so gitawag ta sa paglimpyo sa atong pagkatao, sa atong kaugalingon. No? O gitawag po ta, no, isip mga sharers sa krus ni Jesus, sa iyang makaluluwas nga buhat, no, nga ihalad niya ang iyang kaugalingon alang kanatong tanan. Mga kaigsunan diha ni Kristo, kung naminaw mo sa atong unang pagbasa, no, naay usa ka nindot nga story, no, mahintungod ni Abraham, no, nga gitawag sa Dios alang sa paghalad sa iyang anak nga si Isaac. No, usa ra gyud ang anak ni Abraham adto, no, si Isaac. Naman siya'y laging anak, pero sa pikas, babae man to, no? Pero kini si Isaac, kay bugtong anak yun ni Abraham, pinangga niya kaayo. Didihag yun si Abraham sa pagtawag sa Ginoo, no? "Ihalad ka na ko ang imong anak." Just only one child. Yun niya, gihangyo pa jud sa Ginoo, "Ihalad ka na ko." Isip usa ka ginikanan, masakitan yun si Abraham na ngano man, "Lord, sure gud ko nga na wag gud siya kasabot." Pero unsa iyang gibuhat, no, gituman niya ang gisugo sa Ginoo. Bisan gani nga wag gud siya kasabot. No, that's why gitawag na to si Abraham na our father in faith, no? Ang atong amahan sa pagtuo, amahan sa pagsalig sa Dios. Nga bisan gani nga wag gud siya kasabot, no? Nga way klaro gud, no, ang kung susihon gyud nimo ang plano sa Dios adto or ang mission nga gipabuhat sa Dios, misalig gihapon siya og mituo. Mga kaigsunan diha sa atong kadaadlaw nga kinabuhi, naay mga daghang butang nga dili nato masabtan, no? Nganong gikuha sa Ginoo ang akong inahan, nganong gasakit ko og kanser, nganong man nga Nakadiabetic naman ko, di ba? Basta hindi, sige kagkaon og tamis ba, no? Sige po kagkaon og lechon, unan high blood dinoon ka. Una, ang Ginoo ang gibasol, excuse me. Control po diha, oy, di ba? So ingana na siya, no? So naay mga butang ang dili nato basabtan sa atong kinabuhi, no? So sama ni Abraham, imbis kay mo reklamo ta, no? Muhangad na ta mo tanaw ni Lord, moingon nga matuman ang imong pagbuot amahan, tungod kay siya ang nakahibalo sa iyang plano alang kanato. Unya tungod sa pagtuman ni Abraham sa iyang sa kabubuton sa Dios, gipanalanginan siya, no? Ang imong kaliwat mahimong daghan kaayo, panalanginan ko silang tanan, no? So when we obey God, when we trust in God, when we believe in God's plan, we will be blessed, no? And that is the spirit of Lent. Kita ang atong kabubuton, no? Aron ihatag nato sa Dios, aron mahisama sad sa iyang kabubuton, no? To change our perspective, to look at things from God's perspective, to believe. Nga bisan gani, dili na ito masabtan ang atong kahimtang. Ang Dios ang tuburan sa kinabuhi, ang tagya sa plano, He knows what is good for us. Kana sada ang gisulti ni San Pablo, no, alang sa mga taga-Roma. If God is with us, who can be against us? That is really beautiful, no? Kung maghuna-huna gyud ta in life, kung kana bitaw nga na ay gabi na kaayo, ikaw ra sa imong kwarto, diya ka sa imong katre, no? Nihilak na diya ka, daghan kayo gihuna-huna, feeling nimo daghan kayo kag pagsulay, daghan kayo kag battles, daghan kayo kag mga silent battles nga imong gifight, no? At that very time, hinumdumi that God is with us and nothing can be against us, no? Sa tanang mga pagsulay sa atong kinabuhi, sa tanang mga challenges, sa tanang mga obstacles, hinumdumi na God with us sa kanunay. Mga hinigugma diha ni Kristo, usahay ang atong kinabuhi, no? Feel good na to nga, I am alone, I'm fighting alone, no? Wanay laing tao, no? Nitabang ka na ako, wanay laing tao nga maminaw ka na ako. Kung kay baho lang tanga usa taka mahal sa atong Dios, gihigug matapag-ayo niya, and He is always there, no? Kana bitaw nga feeling nimo nga give up on na ka, hinumdumi that God will never give up on you, and God is not yet done with you, no? Ayaw intawon paghunahuna nga God has forsaken me. Dili, God is always with us and for us. Gikan sa atong ebanghelyo, no, naay usa ka happening nga gitawag og transfiguration, no? Kini siya nahitabo ni wargibuhat ni Jesus alang sa iyang mga tinun-an nga sila Pedro, si Santiago ug si Juan bago siya mangadto sa iyang pagpasakit og kamatayon sa krus, no? Bago nga moagi siya sa pinakalisod nga kahimtang sa iyang kinabuhi, no? Iyang gipakita sa iyang mga tinun-an kung kinsa si Jesus, kinsa siya, no? Siya mao ang anak sa Dios. He had to show His disciples who He really is or who He really was for them to trust in Him and to believe that bisan usay mahitabo kaniya, bisan pagani mamatay siya, sila Juan, sila Pedro o Santiago, nakakita na sa iyang himaya, no? Gusto ni Jesus nga makahibaw ang iyang tinun-an nga nothing will end His mission tungod kay siya mao ang anak sa Dios, no? Giandam ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa iyang mission diya sa paghalad sa iyang kaugalingon sa krus. Naningana unta sabta, no, sa atong kinabuhi, isip mga tinun-an ni Kristo. Usahay kulang kaayo, no? We don't know Christ. We don't know Christ. That's why naay mga lahing reliyon nga makig-argue nato, makiglalis ka nato, mausad ang atong hunang-huna, uy, mauna diay no? Tungod kay, we don't know Jesus. We don't know kung kinsa siya, or unsa ka daku ang iyang gugma alang kanato. Oh? So unsaon man nato, how do we learn to know Jesus more? No? Karon sa panahon sa Kwaresma, importante kayo, no? 3 things. First is read the Word of God, no? Naay mga Biblia diha sa atong panimalay nga gibutang ra gyud sa atong altar murag tulo na ka tuig gyud, no? It has never been touched. Unsa man naoy, unsaon na tong pagkaila sa atong Ginoo kun dili nato basahon ang iyang pulong. Di ba? Ang ikaduha is we know the Lord sa pagpaminaw kaniya sa atong pinaagi sa pag-ampo. Usahay ang atong hunahuna, prayer is always talking. Diligid, oy. One biggest part of prayer is listening to God. So, pag-ampo na to, yung nagod ng Lord, please, Lord, talk to me. I'm listening to you. No? And dihagod, i-reveal sa atong Dios kung kinsa siya sa atong kinabuhi. And thirdly, is ang atong pagsaksi sa atong pagtuo. Unsaon man atong pagkaila sa Ginoo kung dili ta mag-share sa atong mga gituuhan, oh? When we teach, when we preach our faith, we actually learn. So mga kayigsunan diha ni Kristo, isip mga tinun-an, isip mga saksi sa atong Ginoo nga si Hesus Kristo, no? Mag-ampo kita nga unta pinaagi ining Santos nga misa ug pinaagi sa atong mga acts of repentance during Lenten season, kitang tanan mahimong mainitong Christian sa pagsaksi sa Ebanghelyo o sa pagsangyaw sa maayong balita nga hinumdumi nga ang Dios kanunay nakig-uban kanato. He is always with us and He is always for us.